Bisan usab sa mabugnaw nga panahon, nagdilab gihapon ang kainiton sa buhat alang sa mga kaigsuonan sa nagkalaing-laing dapit sa Davao del Sur. Pinaagi sa simultaneous evangelistic crusade, diin 454 kamahamiling kalag ang nagdala sa tilan sa Dios. Ang report ni Kapaglaman Robert John Bernal. Usa ka simultaneous evangelistic crusade ang gipahigayon sa nagkalinlaing dapit sa Davao del Sur nga nagsugod niadtong Enero 26 hangtod Pebrero 3 nga kauban ang mga misyonaryo gikan sa Estados Unidos nga adunay timang Journey of Hope. Sulod sa 8 ka gabi, napuno og panalangin sa pulong ang mga magtatambong loyo sa mabugnaw nga panahon dala sa mga pag-ulan. Uban sa grupo sa Revival of Hope Local Outreach Ministries, ang 5 ka managlahing lugar sakop sa Cluster 4 o Cluster 5 sa Davao Mission nga mao ang Bansalan, Digo Central o Digo Center, Gihing ug ang tulunghaan sa South Philippine Adventist College na puno sa mga seminarians nga mainiton sa pag-apil matag gabi aron makadungog sa mga pulong nga makahatag paglaom sa atong pagkinabuhi. Ang maong lektura gipangunahan sa mga misyonaryo nga gikan pa sa Amerika nga sila Brother Walton Williams, Pastor Lonnie Carr, Pastor Jimmy Gibson o Pastor Ronnie Hobson o Pastor Rody Esteban, ang Davao Mission Sabbath School Director. Kini usab gisuportahan sa mga magbubuhat sa Davao Mission, mga kaigsuonan, laiko o mga district pastor nga lakip sa mao nga crusade. Gihimo ang culmination program pinagis pa nagiusab pagsimba sa Digo City Stadium Pizza 3 sa Pebrero. Nagpahat sa ilang panapos nga mga pag-aghat og dako nga pagpasalamat ang mga misyonaryo sa mga tawo mitabang aron kini mahimong magmalampuson og mingkabat sa 454 ka mga tawo ang midawat sa santos nga bautismo nga gihimo sa South Philippine Adventist College. Ang mensahe sa paglaom nga gihatag sa mga misyonaryo nagpahinumdum kanato sa atong panaw dinhi sa yuta nga may sentro lamang sa dapit nga mao ang langit nga diin kini giandam sa atong Dios alang sa matag usa kanato. Sa ngalan sa Davao Mission of Seventh-day Adventist Church, Robert John Bernal, Mispa Live News and Commentary.